Ang tuig 2020 tuig sab sa mga labing unang panghitabo sa Mindanao. Mga higayon nga miusab sa kinabuhi sa mga Mindanawan. Apan duna say mga kadaugan sa Mindanao nga angay ipasigarbo kay naghatag og dungog dili lang sa isla apan sa tibuok Pilipinas. Ato kining balikan pinaagin ining year-end report. Sagad ka nato makasulti, usa na ang tuig 2020 sa pinakalisod nga tuig nga nasinati dili lang sa mga Pilipino apan sa tibuok kalibutan. Katapusan sa bulan sa Enero, natala ang labing unang kaso sa COVID-19 sa nasod. 39 anyos nga babaeng Chinese national, kinsa nagbakasyon sa Pilipinas kauban ang 44 anyos nga bana. Duna siya'y sintomas ug naulian sa sakit human sa pipila ka adlaw. Apan ang bana ni ini nga nagpositibo sab, namatay ni atong February 1. Siya ang labing unang COVID-19 death gawa sa China nga natala sa Pilipinas. Tungod ni ini, nagdeklara og public health emergency ang Malacañang, human natala na ang unang local transmission sa sakit ni atong Marso 7. Ug dito nagibutang ang managlahing lugar sa nasod ubos sa enhanced community quarantine, kung asa daw nahunog ang tanan. Wala na siguro'y makatupong pa sa kalisod nga dala sa pandemya nga sa labing unang higayon misulod sa nasod sa tuig 2020. Apan, wala say makatupong sa kakugi ug determinasyon sa mga Pilipino, ilabi na mga Mindanawan nga mubarog luyo sa pandemya. Gani, una pa nakasulod ang pandemya ni atong Enero, kadaugan na ang naangkon sa nasod sa natad sa sports. Kini pinaagi sa Zamboangueñang si Heidelin Diaz, kinsa nakaangkon og 2 ka gold medals sa weightlifting World Cup sa Rome, Italy. Nasubli ang iyang kadaugan ni atong July 30 sa 2020 Oceania Weightlifting Federation Eleco Email International Lifters Tournament, kung asa siya ang nakadaog sa 59 kg category. Wala sab nagpaulahi ang mga Dabawenyo sa aspeto sa film industry. Ang multi-awarded filmmaker nga si Bridge Asher Harani, kinsa sa edad nga 27 anyos, ubay-ubay na ang nadawat nga international award sama sa JCS Young Creatives recipient sa International Emmy Awards, International Citizen Media Awards sa Germany, United Nations Television Award ug uban pa. Niadtong Abril 2, nalakip siya sa 30 under 30 lists sa Forbes Asia ubos sa arts category. Pipila lang sila sa mga nakahatag og dungog kanatong mga Mindanawan luyo sa pandemya. Pandemya nga, kapait man ang hatod, apan dunay sumala pa, silver lining. Kung atong tan-awon ang positibong epekto sa pandemya, daghan kanato ang nakadiskubre sa atong mga tinaguang talento. Ang uban, nag-TikTok. Nahimong biker, baker, ug plantito ug plantita, ug uban pa. Sa pagsulod sa bagong tuig, sigurado ang dugang hagit alang kanato. Apan walay pandemya nga magmalampuson kung kitang tanan maghiusa ug lig-on. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV 1 Mindanao Year-End Report.